Ang mga tinun-an ni Jesus wa makatuo nga si Jesus tinuod gyud nga nabanhaw lawas ug kalag. Lingi imong tupad, ing natuo ka nga nabanhaw gyud si Jesus lawas ug kalag. Ang uban wa mulingi. Wagi na klaro. Unya kung motuo ta nga si Jesus nabanhaw lawas og kalag, niingon man sad siya, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban nako. So pasabot, ang motuo nga si Jesus nabanhaw lawas og kalag sigon sa iyang gipakita karon, naa gyud iyang kamot, naa ang iyang tiil, iya pa dyong gipahikap kay naa siya'y unod og bukog. Ang espiritu amay unod, way bukog. Kung motuo ta ana, ang sunod mahitabo, din ata mahadlok mamatay. Gilingi imong tupad. Ina karon, nituo naman ka, di na ka mahadlok mamatay. Oh, naagya po'y daghang wa mulingi. Nga naman, sigihan man ta nimog palingi pa dir oy. Ana. Nga naman, ang inyong utok na san mo init lihok ron, sige palingi pag humili diha ay pag sugo-sugo. Unsa may hinungdan nga si Kristo nabanhaw? Kay gituman niya unsay kabubuton sa Amahan nga nasulat. Kamao siyang maminaw og sugo sa Amahan nga gisulat nila ni Moises og sa mga propeta. Insya kamo man gud, di man gud mo maminaw, di man mo mutuo nga kinahanglan jud ko magantos og mamatay, nga ang Mesiyas, ang manluluwas, kinahanglan yung magantos og mamatay una pa mabanhaw. Di gani siya magantos, dili mamatay, di sad siya mabanhaw. Maminaw gyud. Amo na siya. Nya kay di man maminaw, sige, ha? Ha? Mao ba? Mao ba? Ako kapila na jud ko gaingon dinhi. Ayaw gyud mo pagpili og lingkuranan pag agad mo sa atong usherates. Kay gibutang gid na sila diha aron paghanay sa ato dinhing paglingkod sugod pa adtong COVID-19 pandemic nga grabe kaayo ang protocol. Atong gipadayon unsay angay ipadayon nga nindot nga mohatag og proper order unya luwas nya dili sad ta madisturbo. Pila ka buok ninyo dinhi ang nituman gyud kun asa mo palingkoron sa atong mga usherates? Taas ang kamot, way uwaway. Kanang nituman gid ha, wa magbuot-buot. O tanawa, di ba? Alang-arang 2/3. Sa ato pa ang 1/3 mga buangon. Di ginakalikayan. Kay bisan sa atong traffic rules nga naa pa gani gyud dakop, naa pa gyud multa, musupak pa man gyud. Tanawa, di ba magkabayad-bayad kita? Usahay mga matay pa tungod anang pagsupak sa balaod. Ang Ginoo naghanay ginagbalaod, natay gitawag og law of nature. Nganong di man magkapaking ang mga planeta nga kusog man kay na ilang travel, law of nature. Nganong ang dagat di man mo anhi dinhi, adto man siya kutob dito sa may silot, law of nature. Kay wa pay law of nature, dugay na tanggi sa napas tubig. Sige ko nang bukal tubig. Nganong atong simbahan nakatukod man tag building, wa man ni mangliki dinhi. Wa man na malusno atong bagong gitukod nga building, mahal ra ba kaayo para ba ta kabayad ana? Ngano man, law of nature nga stable ang yuta normally. Dunalay abnormal panagsa kanang mo linog. Kay kung magsige paglihok ang yuta samas mga dahon sa kahoy nga magsiglihok, wa gid tay matukod nga building. Law of nature. Supaka. Supaka ang law of nature. Patay gyud ka. Sama pananglitan sa gravity. Kung tuwa kas babaw, adto ka dito sa gibutangan ron San Vicente Ferrer, kanang ato dihang building sa kumbinto, didto panukad, ambak, kuptan ba kang San Vicente? Moabot gyud ka diri sa ubos. Nya unsay madangatan nimo? Okay, law of nature. Mahuog gyud ka. Supa ka. Ana. Nya kanang imong kilay, unsay law diha? Kanang imong buhok, unsay law diha? Wa nimo supaka. Isupak. O tanawa, di ba na problema ka? Kanang tanang nangiskis kilay, kanang tanan nga nagpa-colors buhok, di na sila malinawon kada adlaw. Magsige na na sila check up, magsige na na sila retoke, magsige na na sila monitor. Gahasol-hasol lang gid sila silang kaugalingon. Naghatag og kahasol silang kinabuhi. Hastagod ang bana, magsige, unsa man kadiya mo pa mahuman hapit ta malit, ayaw sa kayo pa maangay, unsa man kadiya oy. Ana, magpangita ay paghait tong badlis, ana. Di ba? Dugay kay mahuman, gahasol-hasol. Mao sa na dinhi. Ayaw mo tuman sa atong usherette or ang mga atong mga usherettes di kana mga lay ministers nga naa diha mo manage ninyo, di sad magtuman sa akong gi-instruct nila, magkagubot kita, hasol hasol. Muna ang kaluwasan di ay nag-agad sa pagtuman sa balaod. Si Jesus nagtuman sa balaod. Da. Matod pas ikaduhang pagbasa, sulat ni San Juan. Ako gining klarohon ha. Letter of St. John. First letter of St. John, chapter 2, verses 1 to 5. I-highlight lang nako ang nindot. Kung may muingon, "Nakaila ako sa Dios," apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Eh, lingay mong tupad, ingna nakaila ka Ginoo. Ingna, ingna. Nya, ikaduha, nagtuman kas iyang balaod. Oh, nya mingon gani kang usahay, ah, bakakon ka. Bakakon. Basta naa ang usahay, bakakon ka. Pasabot di ay ang imong pag-ilas Ginoo, usahay rasad. Kamong mga bana, nakaila mo sa inyong asawa. Nya, maingon mo, "Kaila ko pa diri, asawa ko na nako." Nya, nagtuman kas iyang balaod. Ang kausahay, ah, usahay na sa kakaila niya. Oh. Nya, unsa may balaod sa Ginoo be? Nga kinahanglan tang magantos og mamatay para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Daghan kay siya gi-explain diha unsaon pag-antos ug unsaon pagpakamatay, pananglitan mga bana, unsaon pag-antos ug pagpakamatay para matuman ang kaayuhan sa inyong pamilya. Ayaw pangabit. Kay ang bana magyud kasagaran mangabit. Pero ang karon sang panahon na nisugod na sang mga asawa pagpangabit. Oh, ay ko ninyog ilara. Kay daghan na kay ko gikaunsilan ron mga bana, sobra nas 20 ka bana ang akong nakaunsilan for the past 3 years sa akong pagkapari until now. Sobra nas 20 ka bana ang akong gitambagan kay na naghilak og nangaguol, hapit na gustong mupatay kay nasakpan ilang asawa nga nangabit. Nga ang una na kong pangutana, "Ikaw, wa ba jud ka kahilabot og laing babae?" Nya muduko sa dayon. "Aw, nakahimo sa ko, padre." Nako, ah, otro sa kamay sa kang imusmos. Ana. Pero nagi uban mingon, "Wa gyud ko, padre, faithful gyud ko sa akong asawa, naglibog ko nganong nangabit siya." Ana, sa una akong nahuna, bana ra man gyud mangabit. Karon asawa na. Ana. Di na mutuman sa sugo. Tungod lang kay makamanage ko, I can manage. I know. Para ko ninyo din inigso ninyo simbahan. Kay bao mamong mulingkod. Kay bao mamong nga lingkurana na. Pero ang pangutana, kay bao ba mo asa mo palingkuron? Ningon si Kristo, kung mutambong mo kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan sigon sa inyong gusto. Paghuwat mo sa host. Paghuwat mo asa mo palingkuron. Pero kamo dinhi, kamao ko mulingkod, kamao ko mulingkod sa wa koy buot. Koy buot. Ana. O lagi, kamao kang mulingkod, kahibaw kang lingkurana na, pero asa ka palingkuron, wa ka kahibaw. Parihar sad na, kamao na kang makig-sex. Kamao na kang muhimog bata. Pero kamao ba ka kanus-a maghimog bata ug unsaon paghimog bata? Pasigwa. Ang role sa Ginoo, kasal usa, una himog bata. Pero ang ato, tungod lang kay kamao, hala, tira dayon, bahalag way kasal, total kamao man ko. Human, puyo-puyo dayon, amo maning desisyon, nagkasabot mamiani. Nya nagkasabot mo sa Ginoo. Basig kamo rin nagsabot, pero wa mo magsabot sa Ginoo. Unyag naa kay mga sakit, dahil kag ingon, "Ginoo, ayuha intaw, Ginoo intaw. Makatrabaho na ta ko, Lord. Lord, tabangi taon ko." Yung Ginoo, "Sige kag sulti nako, di man ka maminaw nako." Ah. Sige, lingay mong tupad. Lingi aba. Ing na sugod karon. Sige na. Sabat nako ba, nasugod karon. Din ako magsupak-supak nimo. Ana. Oh. Ikaw man ko kailaan ni Pader. Pasabot, ang imong dili supakon ang balaod sa katilingban kay makaayo na sa imong silingan, sama anang pagpangural. Mangural ka nya imong silingan wa nay agianan, magpalit kag sakyanan, anha nimo iparking sa agianan, naghasol na kas imong silingan. Di na mo i-roll pagbuhat og imong parkingan nga imo ra nga wa dihasdan. Kasimpol ana. Ah, diha inig blessing nato, magpa-blessing mamog sakyanan og makadung hinayon gina nako, bahalag kapoy na kay kustanan, hinayon gina nako basa haron makasabot ang nagpa-blessing, pero di man sa gin maminaw mga kanahan. Unsa may blessing diha? Naay word dihang nindot kaayo. Bendisyon ni kining mga sakyanan ug ang mga mogamit niini. Hinaot unta nga dili sila mag-abusar o magdagmal sa ilang isig katao. Kanang pagparking sa agianan, abusar na. Kana sang imong hapit na lang patapsingan ang imong isig katao, dagmal na. Hinaot unta, hinunoa, gamiton unta nila kining maong sakyanan alang sa ilang kaayuhan og sa kaayuhan sa uban, aron pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Kanindot ana. Di lang yun maminaw. Oh. Paminaw na gud mo ana inig. Ay noon kami sa mga pari usay labi tan-aw namo motora unya gamay sa kanin unsa kay tunol ani. Ah, hinaot ang oh, sige mo na ana. Kay ang amo sang tan-aw kansim sa dani gato tinudoon. Otro sa ming wa magtumas balaod. May kay nang pagkalati diha. Nindot sa nang paminawon. Pareho sa na dinhi, tuman ragod mo sa asirit, pagkaninduta, tanahon. Ah, karon o, di ba nindot kayo mo tanahon, kay 2/3 ninyo ni tuman. Tanawa mga asirits, ni tuman sad sila sa ako dinhi gihangyo, kay ganihan, nagmeeting man mi. Tuman na sila, tanawa karong sunod simana, di ba di na sa na mo tuman. Magkagubot na sad ta. Paganhi sa mga kaparian, panahos nobinaryo, o ang ato mga obispo nanganhi, labi na Bishop Palma, Bishop Medipel, Bishop Ruben Labajo, pagkakita nila sa atong kumbento nga natukod, ana gi sila, wow, di gi sila ka imagine nga ang San Vicente Ferrer Parish nga 11 pa lang katuig makatukod og ingon ana ka class nga kumbento. So dunya mo dito ha, with permission of course. Nya panaka mo dito sa taas haron makakita mo, wa pa na mahuman. 90% pa lang ang atong nahuman sa iyang structure. Pero sa atong bayronon, naa pa lang ta sa may bawaan aron ninyo og pili na hibilin sa slot, mao sa nay atong wa mabayre. Oo, na siya. Nya kay nga nahibilin sa atong slot karon sa ana ba SBF dagma na ang nahibilin 41,220 pa ka slots, tag 500 pesos per slot. Pasabot maone ang wap nato mabayad. Hibaw na mo ana ha, 41,220. Nyag maminaw mo nako aw sa ato sa daing pista, wow sad ang mga tao. Absa kamo, wow kanindot sa selebrasyon sa pista, tanan yod, tanan nindot jud kaayo. Matod pa rin, sige, congratulate pa rin, congratulations, pagkabongga gis atong pista, pagkanindot yun. Tanang mga nights, nindot kayo, ana. Pero sa atong mga slots ato, wa pa ta ka hurot og palit. So kaning wa nato mahurot og palit, mao sad ni ang atong giutang sa atong operating budget, sa atong operating expenses. So pasabot ani, moabot yung panahon og di ni mahalin, dili na may makakaon diha sa sulod. Nya wa na sad may mga stipend kay wa na tayo gamit. So napatay 10,689 ka slot sa DCHS nga wa pa mahalin, tag 200 pesos per slot. Kung maminaw mo sa balaod sa Ginoo pinaaging Padersiano, simple kayo. Unsa man? Kung duna kay 700 karon, palit dayog slot. Ipalit nag slot. Ayaw kabalaka unsay imong kanon ugma. Di ba niingon ang Ginoo? Do not worry about tomorrow. What you can do today, do it today. Do not worry about tomorrow. Dahil kamong naay 700 or more, palit din mog slot karon. Kamong mga online parishioners, ug naa kay 700 karon, palit dayon. Dunay ni text nako, operahanan siya sa iyang kaning kidney. Naa siya budget para sa dialysis. Katulo siya magdialysis sa usa ka semana. Iyang gi-cancel ang usa ka dialysis para iyang ipalit og slot. Wa siya magpa-dialysis. Wa na siya ni text nako ron human atong iyang text nga wa siya magpa-dialysis. Wa ko kibaw kung sa iyang gidangatan, pero sa pag-ingon niya nga wa ko nagpa-dialysis og ang budget nako akong gipalit og slot, automatic niingon dayon ko, ayuhon kas Ginoo, dili tingali physically, pero ang imong kalag ayo na kay wa na ka ma-attach sa imong personal security kung dili ang simbahana. Di ba? There is no greater love than to lay down your life for your beloved. If you love the church, if you love the community, sama ni Kristo, pag-antos o pagpakamatay para ni ana. Og proud unya ka nga magpakita sa imong samad, sa imong mga pag-antos, sama ni San Vicente Ferrer, samang Pedro Calungsod, sama ni San Lorenzo Ruiz, ug sama ni Bishop Chupilo Camomot, ug uban pang mga santos, proud silang mo presentar sa ilang pag-antos og kasakit. Kay nga naman, ni bunga og kaayuhan sa katilingban. Usa ka igsuon akong pari nangutana, nagtan-aw aning atong gibuhat, "Giunsa man nimo, Father Sean?" Nako, daghan ming nag-antos, daghan ming wa maghuna-huna sa among kaugalingon. Nya ingon dayon Bishop Medifil, "Slot-slot ra ni ha." Nako, grabe no, slot-slot. Nako, kanang slot, Bishop, maunay pag-antos sa usa ka tawo ni palit og slot, di ko ni tigumon kay ipalit ko ni. Og nahimo ni ingon ani. And for sure, ang tanan nga nakatampo aning nindot natong developments, nindoton sad sa Ginoo ang inyong kinabuhi. Proud sad mo mopakita sa inyong pag-antos. Di ba? Congratulations. Sige.